Animal man malaya dire. Ay, why may katabang nato dire? Pasagdan at na. Ang lihok tanan. Kapoy tagbantay bata. Ang hugas Uh-oh. matag plato, manglaba bata. Usa din na nagsig duwa, nagsig email. Mura ba makakwarta ng email email dira? Kapoy naman ko na menu ay. Luoy kita permente dire balaya. Uh-oh. Way mutabang nato. Oh shit, may kinabuhi ay. Ikaw ba? Ikaw ba? Ikaw ba? Ikaw bungol-bungol ka din ha? Animal ka. Mala ko. Huwag Agay, oy! Ako, agay ka diaron, agay. Agay, agay, kuwang pa na animala ka. Ha? Kay ba noon sa siya musik? Na cellphone mo, dugay ako na ilabay, labay, labay. Ayo oy, Labay ko na! ano labay man nimo na buang ka wala tay cellphone. Cellphone, baligya pa na nimo, papalit at akong sama. Animala ka. Baligya man. Ikaw na nalipay alang sig email, email, email nimo. Lingaw-lingaw ra ganito. Lingaw-lingaw. Lingaw-lingaw. Ya, ako dire, ako dire, ako dire, ako dire kapoy kog lihok dire sa balay. Ikaw wa kay katabang, wa kay mutabang nako. Animal ka. Sakto na ba? Sakto na ba? Sakto na ba? Ha? Imong tang gibuhat dira, di na ka sig email, imong kong gitabangan ko. Di off ni mo na, di off. Di ka katabang nako ha? Unsa may Nagatod, nagatod pa ko sa bata, nagatod pa ko sa bata pag abot na ako dire porte kataga. Uh-oh. Pag hapsay na sa dire oh, mga wa pa ka kapilo, gisugot ka pagpilo ana oh, wa ka kapilo. Wala Ba, dyan ang ba, email ni mo eh. eh. Natural mo sama kung baba kay tungod di mo. Di ka, wa kay gibuhat dira or di mo pag oh, tanawa ni oh. Tanawa. Hugas og plato, wa jud ko kahugas. Gasan lagi ko na. Hugasan ka na sa aba. Ha, naabot na lang ko sa riyo, buntag pa ko ning lakaw sa riyo. O paakay ka hugas diri. Ha. Tanawa. Ba ni mo. Napaw, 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 napaw. Napaw. Napaw, napaw, wa ka kapilo ana animal ka. Agay. Agay ba? Sakto na di sa ba? Sakto na, sakto na, sakto na, sakto na, sakto na. Hmm? Sige. Sakto na, sakto na. Agay. Sakto na, sakto na. Agay mo. Logot. Sus, sus, sus. Pag Sukol ka na ko, sukol ka na ko. Ha? Sukol ka na ko. Sige. Dili oy. Oh my God. Sumbagay ta! Sumbagay ta! Ayaw ba pagpuyo ba? Sumba! Sukol! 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 Uh-oh. Sukol! Sukol! Di ka masukol. Sukol ba? Sukol ba? Sukol ba? Sukol ba? Ilom na ka. Wala ka ko. Kasaan na hinuon ko. Ano sabi? Ako yung nabilin. Bilin ka dira, galing. Bilin ka dira! Layas ba ka dira? Panghakutan na yung mga gamit dira! Yan, maganda ko. Nabilin akong bag. Baby. Yan, bilin ng bagal, limala ka. Ikaw masago, grabe pagkamalditaan nimo ba? Mga kadapat na tagahat nimo, mahurot ato pasensya ba? Limala ka dira! Wabi kay Di ba nabili. ka pa-istorya? Limala ka. Hakutan na mga gamit mo lagi tanan. Dapat wala ka na ibilin. Dalhan na yung mong break mong gisa. Limala ka. Ilo mo, ibi ang bag bi kay nakoy paliton. Ay, ilo mo, uman, uman. Abi, manakag dapat na ko. Pailumon ko ni Manimala ka. Ha? Pag magtaro amin ang bag nako, bisig Pagtaro. madapatan sa ti karon. Ti karon. Wa. Lakaw ko. Naka dito! Salig ka lagi ka! Wa ko nagsalig. Nagsalig ka ron na. Hindi ka papa ko ni angkol. Kamu magsinubagay. Wala ka. Bagagaglaw. Wala ka. For the first time. Dapatan dyan ako kung asawa. Hey! Tim, sa pagkamalita, hagod. Imhunong, ugi na to suklan. May nang patagmon sa nato usahay ba? Igo ng skumo nun. Ayan. Oh, ikaw eh, pahungaw ko. Au! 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 Sumuni ka mama papa! Au! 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 2 hours later. Au! Lab! Lab! Love ka din na ron. Sorry na kaayo. Kay ikaw, masad good eh. Sige. Imo naman ko gidapatan. Di na ko nimo love. Love ko nimo, di ko nimo dapatan. Manggod, manggod. Ayaw, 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 tanawa. May barbecue oh. May balit ko barbecue para na imo imong favorite. Ikaw pa, ikaw pa, sumbong di ka mahog, papa. Awa ka lang. Kundi i-post di ka sa Facebook. Para mabayad. Dapat nag-asawa. Ay. Maka-turn off ka, red flag ka. Eh, subog di ka Ikaw man sad god, perti nimong pagkamalitahan. Sige kag pamunog na to, ingnan bitaw kag hunong na, di jud ka, di ka mohunong og di nako ma. Ya imo din ko tapatan di ay. Ha? Alangan, maaraw may makapahunong nimo. Eh, sakit ra mo ko, ayaw ko basta. Man kuno. Ayaw lagi, ayaw lagi. Man kuno. Ayaw lagi. Hindi na mga ko nimo lang. Kay imo na ko gitapatan. Ug love ko nimo. Di ko nimo tapatan. Love lagi ka. Mao bitong gidapatan ti ka kay love ti ka. Love, tama na. Man kuno, man kuno. Ayaw lagi, ayaw lagi. Ayaw. Nabunog? Eh, natural, nabunog. Kikisumbag di mo. Usok ba yung kaya? Ah, wala mo kayong sudlot imong mata. Tama. Nalipong mo kayo ko pagsumbag ni mo. Nalipong ko. Ah. Magod, nagmahay sa gani ko, mo ni lakaw ko kay kanihara ko mulakaw gid unta nya pugnan-pugnan jud ko nimo ba. Tanawa na dapatan hinunti ka. Man kuno be. Ayaw lagi ko. Dite. Layas na rin, layas. Layas. Kay ba na ko tambala na ay. Ayaw, Kay ba? sabay. Jer jer. A few minutes later.